Maayong hapon sa tanan, narapod kita sa Light Them With My Word, ang pamukaw sa diha sa kinabuhi sa laiko. Ngani sa atong niyaging semana, atong hisgutan nga naagi labaw pa sa ato ang kinabuhi, mao ang kinabuhing dayon. Gihisgutan nato nga nung dili kita malipayon tungod sa ato ang kasalanan. Ug atong kasalanan gitubos na ni Hesus ug iya na kining tagaan kita kapasayloan sa atong mga kasalanan ug siya mismo ang naghatag kanato og kalinaw ug kalipay ug pinaagi diha sa kananaang kapasayloan sa atong sala, sa atong kaugalingon sa diha sa Ginoo, kamugnaan ug uban pang mga katawhan. Brothers and sisters, karong adlaw atong hisgutan og unsahon nato pagtino sa ato ang pagtuo. Human kita nakasala, human kita nagatuman sa ato ang kaugalingon diha sa ato ang kinabuhi, ang atong pagtuo kay daghan kitag naabot o daghan kitang impluwensya na nahimo kabtangan ug uban pa nga kananaang naangkon nato ining kinabuhi atong pagtuo nga mao na gayud kana ang ato ang pagtuo. Apan wala kitay kalipay, wala kitay kalinaw, gukod gyapon kita sa atong tanlag sa ato ang pagka dali ra masuko o guilty kayo nga medyo nagoy nagpugong ka nato kay na atong kasalanan wa nato maatiman o dili kita malinahon o wala kitay kalipay. Apan ang Ginoo nagisgot kanato nga naay kanana ang labaw pa ini kinabuhi. Muna ingon siya sa Juan kapitulo 10 bersikulo 10. Apan miani ako dinhi sa kalibutan aron matagan ko ang mga tao sa kinabuhi nga madagayaon. Unsa kuno? Life in a full, no? Fullness of life. Madagayaon, malipayon, malinawon, may gugmaon. Sumuna siya ang iyang gianhian niya dinhi sa kalibutan. Asa siya niya diri gayud sa kalibutan. Wala man mahitabo o di man mahitabo gayud ang kaluwasan as langit. Diri magsugod sa kalibutan. Diri kita nakasala, diri ang ato ang kananaang si Adam o si Eva, diri siya langyaw sa ato ang Ginoo human siya nakasala, o diri siya ayuhon, o kita, diri kita ayuhon sa ato ang kinabuhi para kita maandam dito sa kinabuhing dayon. Muna ni ani siya para kita madagayaon ang ato ang kinabuhi. Sa Kuloso, kapitulo 3, versikulo 2, ingon siya, isintro ninyo ang inyong mga hunahuna sa mga butang nga langit nun, dili sa mga butang nga kalibutanhon. No? Uldo nata dinhi sa kalibutan nagpuyo. Apan isintro kuno nato ang ato ang hunahuna sa butang nga langit nun. No? Ihangad nato ang atong goal, no? Ang ato ang kananaang pagapadulngan dito gid sa langit, dito gid sa kinabuhing dayon. Muna isintro nato ang atong panginabuhi. Kung dili gani iha sa Ginoo ang atong pagabuhaton ini kinabuhi, ayaw gyud hatagi og panahon ug higayon kay usik-usik lang kita, no? But isintro gayud katong langit nun nga hiyas, langit nun nga pamaagi, langit nun usab nga tinguha, mo'y ato ang isintro. Kaya nga naman, iyon siya sa Juan, kapitulo 3, versikulo 16, kay gigugma gayud sa Dios ang kalibutan. Mao nga gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron si binsan kinsa nga motuo kaniya, dili malaglag kun dili makaangkon hinuon o kinabuhi nga walay katapusan. Gigugma gayud niya ang kalibutan kay kita man naas kalibutan, ang iyang katawhan naman diri sa kalibutan naglunang sa kasalanan, mao man ang iyang gikaluy-an o iyang higugma, mo nang iyang gianhian o gipadalan niya sa iyang kananaang bugtong anak nga si Jesus para kita maangkon niya o madala niya dito
sa kinabuhing dayon. Naaday ang kinabuhing dayon. Apan human nato nga namguhi ang atong kasalanan, brothers and sisters, ato gayud tinuon, ato gayud kaning siguroon, no? Itino nato ang kaugalingon ug asa ba ko sa akong pagtuo karon, no? So nakita nato ang kasalanan dayon ang hinungdan nga wa tay kalipay. Wala tay kanana ang kalinaw sa ato ang kinabuhi. Puno kita sa kaligot-got kapungot ug daghan ang ato ang mga isyu sa kinabuhi nga wala pa gyud matagay og kalinaw ug husay sa Ginoo. So muna usa sa husay nga ihatag kanato atong i-evaluate, atong tan-awon ato ang kinabuhi, no? Atong kanana ang detalyahon gamay, no? Unsaon ako pagtino sa akong pagtuo o naa ba ko'y pagtuo? Sumala kani akong pagtuo mao na ba gyud kani? Nasiguro ba gyud ko nga mao na ni? Mao na siyang pangutana, no? Sa ikaduhang sulat ni San Pablo dito sa Corinto, kapitulo 5, versikulo 17, siya nagaingon, si bisan kinsa nga anak ang Kristo, bag-o na siya. Wala na iyang daan nga pagkatao, kay bag-o na siya. Kung kita kuno naa kang Kristo, kung nagtuo kita kang Kristo, kung naa kita, binunyagan kita ni Kristo, ngani binunyagan kita, ba't wala na to puy ang atong pagka-binunyagan, naa na kita ni Kristo, karon naabri atong mata, nga naa maday mas labaw sa kinabuhi, no? Naa maday kapasayloan sa atong kasalanan para naa kita'y kalinaw, o para ang ato ang kinabuhi madagayaon, naa na kay kita ni Kristo. Yung siya, wala na to ang daan, kay ang bag-o na, naadri ka na to, no? The old has gone and the new things comes into place. So naa kitay kanana ang bag-o o kanana ang nakaplag nga kanana ang malangturon malungtaron nga relasyon ni Jesus, no? So ang pagka-Kristiyanos kuno mao kani ang relasyon sa ato ang Ginoo, no? Nga mao ang maluluyon ug may gugmaon ug naghatag kanato unsa gid pinaka-the best, pinaka-maayo para kanato. So mao kani ang kanang sinugdanan sa ato ang kinabuhi o bag-o nga kinabuhi, bag-o nga nakaplagan nga kinabuhi, human kita napapag, human kita nawala, no? Mao kani ang kananaang sana pagpamukaw sa ato ang pagtuo nga nakaplagan kitag balik. Unsay ipasabot sa pagka-Kristiyanos? Pagbuhat mayo sa uban, no? Pagbuhat sa pagtabang. Yung bitos Mother Teresa, you can give without loving, but if you love somebody, if you love, you cannot really resist giving. So kung ikaw nahigugma, dili gyud ka kapugong nga maghatag sa imong kaugalingon. Pwede ka ug naibaha diha. Pwede ka maghatag, no? Bisag wala kang may gugma sa imong gitagaan. O kanunay bang magrosaryo, kanunay magnumbina, mao ba na ang pagka-Kristiyanos? Kanunay magsimba, kada adlaw gyud magsimba. Apan, magunsa man imong pagsimba, walay kausaban sa imong kinabuhi, sa imong batasan. O mutuo ka sa Dios. Ug mao na, basta na imong gituhuan, mao na, mao na kanang mga batasan karon panahona, no? Pagka-Kristiyanos kuno nagalangkob sa pagtuo, dili kanang pagtuo nga buta, no? Ang pagtuo kuno kanana ang base, ang iyang pinaka-base, ang iyang kanang gibati, no? Di man magsilbi ang pagtuo walay gibati, no? Ang imong gibati na ay factual, no? Na ay basihanan nga facts
no? So naay gibasihanan, no? Ang imong gibati na gibasihan nga katinuuran, no? Facts. Ang facts gani katinuuran ug mao kana ang pagtuo. Dili ingon nga kanana ang nagtuo ka kay ngano man imong gibati nga nahigugma ka. Kay gwapo kayong lawas, siksi kayo o gwapa pa yun. Dawbi ka ng feelings nimo magunsa man na o manganak na siya, madaot na ang lawas, no? Tungod sa pagpanganak. Na nawala na ang imuhang feelings. But nahigugma ka sa usa ka tawo nga gusto nimo unungan, no? Sa hirap ug sa ginhawa kanang promisa, sa hirap ug sa kaayo sa ginhawa, ipromisa nimo sa imong kasal, no? Till death do us part, no? So kanana ang bisan pag unsay mitabo nahigugma gyud ka sa iya. Kay nga naman gibasihan man sa katinuuran sa facts, no? So brothers and sisters, nakita mo ganang tripod sa camera? Tripod ba? No? O sugang. Ang sugang, dili pwede duha ka tilo ang sugang, tulog yun, no? Nang sinugang nga pagtuo. So, ang primerong kanang tiil mo ang promesa sa Ginoo. Asa gihatag ang promesa sa Ginoo sa iyang pulong. Ang pulong nagpakatao o nagpuyo dinhi kanato, no? The word of God. Ang iyang promise sa salvation. Ang promise niya sa covenant, sa kasabutan, no? Then ikaduhang tiil sa sugang ang trabaho ni Hesus, no? Mao na ang unsa may gibuhat ni Hesus kanato, giluwas kita ni Hesus. Siya nagpakatao o siya nagpakamatay o giluwas kita, no? Obedient to the Father, and He dwelled in us through incarnation. He suffered death and then nabanhaw siya. Nabanhaw siya o nahuman ang iyang kaluwasan diha sa iyang pagsaka sa langit o pagpromisa nga mubalik siya dinhi sa ikaduhang pagbalik. Mao na ang pinali na nga hukom, no? Ang ikatulo nga sugang tiil sa sugang mo ang saksi sa Espiritu Santo. Unsay gibuhat sa Espiritu Santo kanato, no? Gidasig kita sa Espiritu Santo. Pinaagi diha sa Pentecost ug gihimo niya ang usa ka simbahan. Gihimo niya mga sakramento para mahiduol kanato ang ato ang Ginoo ug mag-uban kanato ang ato ang Ginoo ug kita ibutang diha sa iyang simbahan, sa iyang community para kita maandam ug maumol diha hangtod siyang pagbalik nga kita tanan na agayod. So ang pagtuo sa relasyon sa Ginoo giammo man diha sa pag-ampo. So pinaagi sa pag-ampo diha mitubo ang ato ang relasyon, no? Kay ang pag-ampo diha man ang pinaka-importante nato nga activity sa atong pag-ampo. Kay ngani niingon ang Ginoo nga ako ang pan sa kinabuhi. Kung iyon siya nga ako ang pan sa kinabuhi, din kanana ang kita mismo dili magita mabuhi o wala ang pagkaon, no? Ngani sa panahon ni Hesus, pan man ang ilang staple food, no? Pan. Sa ato diri kay kalimbugas or humay ang atong staple food, di magita magsilbi og wala diha ato ang humay, no? But since kanini ang iyang pagpadayag sa iyang kaugalingon nga siya mao ang pan sa kinabuhi, siya ang kanunon para mabuhi ang tao, nan kapilaman ang usa ka tawo magkaon sa pan, magkaon sa iyang kanana ang pagkabuhi niya isip usa ka kanang tao nga gakinahanglan og pagkaon. Diba? Pamahaw, paniudto, ug panihapon. Ug pamahaw, paniudto, panihapon, napay-snack. No? Napay-snack. Duha ka snack. Pila na, 5 na kakaon.
Daw biyog mag midnight snack pa yun, di unom na. But kung maingon ang Ginoo nga, I am the bread of life, ang iyang but pasabot, ikaduhan niyang but pasabot is, siya mo'y espirituhanon nga pagkaon sa ato ang kinabuhi. Kung siya mo'y espirituhanon nga pagkaon, nan ang atong espirituhanon nga kinabuhi, nabuhi kina sa pagkaon nga madawat nato sa Ginoo diha sa atong pag-ampo, diha sa atong relasyon, spiritual relationship. So kung spiritual relationship ang ato ang pagkaon, kapila man ta mag-ampo sa usa. Kadlaw, kausara, sa buntag ra. Ug himuon kanina to sa buntag, sa udto, o sa hapon. Inubanan pa yun sa kung nag-practice kita o divine mercy, alas 3 sa hapon. No? Napag alas 9 sa buntag. O sa gabi pag yun, o mag-midnight snack pag yun ta mo, bangon lang ta kay mag-ampo. Pinagis sa mga rosaryo, sa mga nubinahan, no? Nga naman kita mag-ampo, no? Mausab gyud ang ato ang kananaang sitwasyon sa atong kinabuhi ug mag-ampo kita kay atong gipadala o atong gipapil ang Ginoo sa ato ang transaksyon, sa ato ang mga kanang activity, sa ato ang mga katuyuan, sa ato ang kinabuhi, no? Labi na kanang maghisgot kita sa problema sa ato ang banag asawa. Kita ra maghisgot, wala di ang Ginoo. Wala apil, wala gyud blessing sa iyang, no? Maghisgot kita og kanang mga problema diha sa atong kaigsuonan. O even sa atong simbahan, no? Ug dili na to iapil ang Ginoo nan. Di kita malamdagan. No? Mausab kayod ang ato ang panginabuhi o sitwasyon sa atong kinabuhi ug naa diha ang atong pag-ampo, no? Mausab gyud. Kay mo yung kag relasyon atong hisgutan, mura man kanana ang pamagi nga makipaglambigit kita sa isig usa pinagi sa ato ang communication. Ngani si Jesus gani makita nato nga kanunay siya mag-ampo, siyang amahan, no? O tanawa di hugot kaayo ang relasyon nila sa iyang amahan, no? Nakakita na ba mo og traffic light? Ka traffic light bitaw pula, green o yellow, no? Mao na sa iya sa Matthew chapter 7 verse 7 to 8, no? Mutubag gayud si ang Ginoo sa ato ang pag-ampo. But ang iyang istorya dili sa tanan nga panahon. Kay mo yung kag red light ang iyang pasiga diha sa atong pag-ampo, ang Ginoo mo ingon siya nga dili gyud kay dili maayo para sa ato. Ang Ginoo ray nakahibalo, nakakita og unsay naas unahan nan ang Ginoo mo ingon siya nga dili pwede. Purog maayo gani para sa ato ang Ginoo muhatag sa iyang green nga signal nga okay ka, pwede ka, no? Padayon na. Apan, yellow. Ang yellow gani, pending gani. Kanang bitawng ayaw sa pagbuot-buot. Usay ka nang magbuot-buot kita. Nan, masugamak gid kita sa ato ang kinabuhi. Kay gabot-buot man ta. Ang Ginoo nakahibalo, nga dili kita ready. Daghang kaayong pending sa ato ang Ginoo. Wala magpasabot, therefore, nga ang Ginoo wala kanang tubag kanato, nagtubag. Dili tubagon ang ato ang pag-ampo kay supak man ta sa iya, no? Disobedient man ta sa iya. Masupilon man kita. Isaiah kapitulo 59 versikulo 2. Kana bitang wala nato maamguhi nga mga kasalanan. Na ato mga sala, pagod nato makonpisal o wa nato ma-recognize salaan ba ta? Maglisod man ta kayo og kanana ang usa ka tawo nga di kaila sa iyang sala. Santiago kapitulo 4 versikulo 2 hangtod sa 3. Dautan ang iyang tinguha, no? Apan kita brothers and sisters, mangutana ko sa inyo, may balo ba kita mag-ampo? May siguro sa pagpamukaw sa pagtuo, mas may siguro nga mubalik lang taw no? Gawa sa pagtanaw nato nganong sa pag-ampo dili kita tubagon, mas may po siguro nga ato pong tanawon nga unsaon man ay nato pag-ampo. Nagyoy kanana ang pamagi sa pag-istorya, no?
gitawag nato ni TSP. Thank you, Lord. Sorry, Lord, and please. Dili parehang ka ng pagampo nga magsugod og pagpangayo, no? O pagani ka maka-appreciate sa imo, gihatag sa Ginoo sa imo, mangayo ka na og another. I appreciate sa pag thank you sa. Og na imo nalapas pagsuri sa. Ay mangayo. Thank you, sorry, and please, no? Thank you, Lord, sorry, Lord, and please, no? So, mo mangyapon yung prayer pattern nato sa adoration, confession, thanksgiving, and supplication. Ug mo gyapon ang pattern sa our Lord's Prayer, no? Kanang amahan namo ba? No? Ang first part na ang second part, ang first part is pagdaig magyud paghimaya. No? Then ikaduha dayon pangayo na dayon og pagpasaylo sa ubang tao o protection sa atong kaugalingon against sa kanana ang wiles o kanan sa mga tinunto o hinangal sa evil forces, no? So salamat kayo og diha natataman sa ato ang pagbatbat sa ikaduhang sesyon sa ato ang pamukaw sa pagtuo. Gipukaw kita nga ato ang pagtuo na ay tulo day ka nagsinugang nga tiil, no? Primero ang pulong sa Ginoo, kanon ang yutang magbasa sa Biblia, magtuon sa Biblia. Ay kaduha, pundasyon siya, ang puno sa Ginoo, ang promesa sa Ginoo. O ikaduha ang trabaho ni Jesucristo, iyang milagro, no? Iyang pagtulunan, iyang gitudlo kanato o iyang ipromesa pod kanato para masustenir ganing kinabuhi aron pag-abot niya sa ikaduhang pag-abot niya. Maridi kita, dili kita maataw-ataw. Ug kaning tanan dili gayud malisod sa ikatulo nga sinugang nga pagtuo, dili malisod kung wala og naa diha ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo mo atong gahom, no? Diha sa ato ang kanana ang pagpuyo, no? The witness of the Holy Spirit. Ayaw hadlok kay ang Espiritu Santo mo'y mo hatag kanato og ganang kadasig. Mo'y mo hatag kanato og kanana ang pagbansay-bansay og maayo ba o dili or discernment, no? Sa ato ang kinabuhi. Ang Espiritu Santo mo'y mo hatag nato giya o inspiration. Even hubad diya sa ato ang ginabasa sa Biblia. So brothers and sisters mo na sinugang sa pagtuo, kaning pagtuo dili mahitabo og dili nato kinahanglan na atong aksyon, no? Ang atong pagtuo nga base sa kanana ang katinuoran gayod sa facts, dili sa atong gibati, sa katinuoran gayod, no? Kinahanglan kita nga mahimo kitang kanana ang makanhunayon niini pinagi sa atong relasyon diya sa Ginoo, pinagi sa atong pagampo. Unsa atong pagampo, kinahanglan atong pagampo mga pasalamat primero, mga ipasaylo, ay pakita mangayo, no? Salamat kayo ug may hapon sa tanan sa sunod na pod nga sesyon sa ato ang pamukaw sa pagtuo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.